Gilansang si Jesus sa krus. Marcos Kapitulo 15 versikulo 21-32. Sa dihang pagawas pa lang sila sa syudad, natagbuan nila ang usa ka tawo nga gikan sa uma. Ang iyang ngalan mao si Simon nga taga Cyrene, nga amahan ni Alexander ug ni Rufo. Gipugos nila siya sa pagpasaan sa krus ni Jesus. Ug gidala nila si Jesus sa lugar nga gitawag og Golgotha, nga ang kahulugan, lugar sa bagol-bagol. Pag-abot nila didto gihatagan nila si Jesus og bino nga may gisagol nga mira, apan wala mo inom si Jesus. Anya gilansang nila siya sa krus, ug gibahin-bahin nila ang iyang mga bisti pinaagi sa pagripa, aron masayre nila kon ansa nga bahin ang makuha sa matag usa. Mga alas 9 kadto sa bantag dihang gilansang nila si Jesus sa krus. Ang nahisulat sa karatula sa krus nga sumbong batok kanya nagaingon, ang hari sa mga Hudyo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang uban kang Jesus. Ang usa dapit sa tuo ni Jesus ug ang usa sa wala. Sa ingon nini nga pamaagi natuman ang gisulat sa kasulatan nga nagaingon, giisip siya nga usa sa mga kriminal. Ang mga tawo nga nangagi didto nagpanglingo nga ng insulto ug nagbugal-bagal kang Jesus. Mingon sila, maudi ay ha. Ikaw nga nagaingon nga gabon mo ang templo ug sulod sa tulo kaadlaw patindugan mo pag-usab, kanaog diha sa krus ug luwas sa ang imong kagalingon. Sa samang pamaagi nagbugal-bagal usab ang kadagkoan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa kasugoan. Mingon sila sa usag-osa, giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kagalingon. Tan-awan ta karon kon makakanaog ba sa krus ang Kristo nga hari sa Israel, ug kon makakanaog siya mutwo kita kanya. Bisan ang mga kauban niya nga gilansang mibugal-bugal usab kanya.